Deuteronomio 11. Busa higugmaan ninyo ang Ginoo nga inyong Dios ug tumana ang tanan niyang mga sugo. Ayaw kamo kalimot nga kamo maoy nakadawat sa pagtulon-an nga gikan sa Ginoo nga inyong Dios pinaagi sa inyong kasinatian uban kaniya. Dili ang inyong mga anak nga wala masayod o makakita niini maoy akong kigsultihan kun dili kamo. Nakita ninyo ang iyang pagagamhanan og mga milagro. Nakita ninyo ang iyang gibuhat sa hari sa Ehipto o sa iyang tibuok nasod. Nakita ninyo ang gihimo sa Ginoo ngadto sa kasundaluhan sa Ehipto o sa ilang mga kabayo o mga karwahe. Gilumsan niya sila didto sa dagat nga pula sa dihang migukod sila kaninyo. Palando nga usab ang gibuhat niya kaninyo didto sa kamingawan hangtod sa pag-abot ninyo dinhi. Og sa gibuhat niya kang Datan ug kang Abiram nga mga anak ni Eliab nga sakop sa banay ni Ruben. Nakita sa tanan nga naabli ang yuta ug gilamoy sila, lakip ang ilang banay ug mga sulugoon ug mga kabtangan. Kamo mismo nakakita sa mga milagro nga gibuhat sa Ginoo. Busa tumana ninyo ang tanang sugo nga gibuhat ko kaninyo karong adlaw aron mahimo kamong lig-on ug makasulod kamo ug mapanag-iya ninyo ang yuta nga gisaad sa Ginoo ngadto sa inyong katigulangan ug sa ilang mga kaliwat. Mutaas usab ang inyong kinabuhi didto sa maong yuta nga tabunok. Kining yuta dili sama sa yuta sa Ehipto nga inyong gigikanan diin ang inyong tinanong kinahanglan nga inyong patubigan. Apan ang yuta nga inyong panag-iyahon maoy yuta sa mga kabungturan ug mga walog nga kanunay ulanan. Yuta kini nga giatiman sa Ginoo nga inyong Dios ug gibantayan niya kanunay. Kung tumano ninyo ang tanan kong gisugo kanyo karon nga higugmaon ninyo ang Ginoo nga inyong Dios ug alagaran siya sa tibok ninyong kasing-kasing ug kalag. Hatagan kamo niya ulan sa hustong panahon aron makabaton kamo pagkaon, bino ug lana sa olibo ug makasibsib ang inyong kahayupan. Didto makakaon kamo kutob sa inyong gusto. Ayaw gayud kamo pagbiya sa Ginoo aron pagsimba sa laing mga Dios kay masuko siya kaninyo o dili na siya magpadalag ulan ug ang yuta dili na mohatag og abot o sa dili madugay mga matay kamo ug mahanaw sa maayong yuta nga gihatag niya kaninyo. Busa ampingin ninyo ang sabugos ninyong kasing-kasing og kalag ang akong mga pulong. Ibugos kini diha sa inyong bukton ug ibutang sa inyong agtang aron dili ninyo hikalimtan. Itudlo kini ngadto sa inyong mga anak kun anaa kamo sa balay, sa inyong paglakaw, sa inyong pagpahulay ug pagtrabaho. Isulat kini diha sa mga haligi sa pultahan sa inyong balay o diha sa mga ganghaan aron kamo ug ang inyong mga anak makapanhimulos ug taas nga kinabuhi didto sa yuta nga gisaad sa Ginoo sa inyong mga katigulangan samtang magpabilin pa ang langit ibabaw sa yuta. Kay kung tumano ninyo kining mga sugo nga gihatag ko kaninyo nga mao ang paghigugma sa Ginoo nga atong Dios ug tumano ninyo ang iyang kabubuton ug dili kamo mobiya kaniya, abugon sa Ginoo ang mga nasod nga inyong sulungon ug mainyo ang mga yuta nga iya sa ubang mga nasod nga mas dagko o gamhanan pa kay kaninyo.
mainyo ang yuta nga inyong taakan. Ang inyong teritoryo magsukad unya sa kamingawan ngadto sa bukid sa Lebanon, gikan sa suba sa Euphrates ngadto sa dagat sa Mediteraneo sa kasadpan. Walay makasugakod pagsukol kaninyo. Ang Ginoo nga inyong Dios maghimo kaninyo nga kahadlukan og kalisangan sa tanang nasod na inyong taakan sumala sa iyang gisaad kaninyo. Timan ininyo nga karong adlaw gipapili ko kamo sa panalangin o sa tunglo. Panalanginan kamo kung tumano ninyo ang mga sugo sa Ginoo nga inyong Dios nga gihatag ko karon kaninyo. Apan tunglohon kamo kung dili ninyo tumanon ang iyang mga sugo o kung kamo mutipas sa dalan nga paagian niya kaninyo og inyong simbahon ang laing mga Dios nga wala ninyo simbaha kaniadto. Unya, kung makaabot na kamo sa yuta nga inyong panagiyahon, isangyaw kining panalangin dito sa bukid sa Gerizim, og ang tunglo dito sa bukid sa Ebal. Kining mga bukira anaa sa dapit sa kasadpan sa suba sa Jordan, sa yuta sa mga Kanaanhon, nga nagpuyo sa walog sa Jordan, at bang sa Gilgal, dool sa mga sagradong kahoy sa More. Tabok kamo sa suba sa Jordan aron makasulod kamo ug makapanag-iya sa yuta nga ihatag kaninyo sa Ginoo nga inyong Dios. Kung adto na kamo didto magpuyo, tumana ninyo ang tanang sugo nga gihatag ko karon kaninyo.